Hi guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, adlaw Miyerkules. Daras leksida, 6 na buyag. Muskwela na narong tagtaud pa naghuwat pa kus oras kay sa dupapod kuan ko dito sig huwat sa init. Naharang na nimog sa nina pinalit ni Mami Purami bi. Kalikod. Siksi. Unsa day karon guys, nahinog na ag nang kadaridak. Aning kuan, madura magtamis na ba ni kay nasubraan naman kuno di ay nis kahinog. Ani pa ko ang kuldudo. Guys. Naraman si Jay damage maridyo. Lahiras katong isang ang gibuak, mas grabe tuog tibak kani murag kuan ra. Kamayra. Ina ang kuldudo bitaw to ga. May pakuhag nang ka. Kuwaon daan kay anja na abag-on inaguli gikan magkuhaton ni Lixie. Haman. Uncle Roy haman. No. Nanutbras na ba ka? Ag-vitamins? Si ba ka to kay lapok? Anong lumuta na dyan ay? Hinog na dyan ay ni? Lutong na. Lutong naman ko no. Ingas. Aruroy. Try. Migas. Asa makuagi? Bisuway kuno kugsak ka. Masakap. Sabi. Purya hog. Oy, Muta oy. alarang hunugan na didi ay. Tibak mong good food. Murag iwan. Di ba gani mabali? Balik na tayo sa bugat kap. Tay, tabang tay! Tay! Labog na. Samok-samok na ng kang way tamis. Turug-turug mo na tayo. Arang, listed food. Lalo. Oh, no, mawit ka naman ako. Hala. Manda ka sa akin ngayon. Kaigit. Pinagkurag-kurag mo ang aking tuhod. Turug-turug mo na tayo. Uli na silin doon. Di, marang humutar ba dyan? Humutay? Huwag tae. Humot mong tay, problema di tamis. Stay po tayo mong radyo tay. Dako araw budget siya ng kaay. Ngano kani ng kaang may tamis. Kanino mo kang unod? Wa pa man lagi baka katong des niagi kay tamis man to. Yung abot ko na. Arang hunuga naman. Pag-reset mo, siya tarit, wala na sukal. Kalamihan na. Kalibeng. Panit-tarit ba? Himoning kuan iskindi. Use oil man. Ina tamis. Ha? Use oil. Abal ki. Gamay ragot para di matagog sa kamot. Mutak man. Oh, pamakunot ka. Oh! Mutas ng kaoy. Oh, pagani, gihibak na ko. Tiyo, karapod. Okay. Ay! Ana, mo ka kaso. Ay! Ala tay, rang hinuga na kaado tay. Tunuga. Tamis lagi ni tay. Bil may IC dalo. Ay, sila ko. Wala bunga yung bunga lain. Nay duha. Pero na pwede dagang pinto. May sila po din. Ako na bitong tilawan. Ay, ang dapat yun. Banha po ng isda ah.
Tamis tayo. Tamis lagi. Pero sa kay kono ko do kalasag ba. Tilabas pa tayo. Di ako rabing, di rabing. Relax diha. Relaxing ra di. Kuwag liso. Patilaw dito tayo. Wala lami, hindi ka. Kaya. Banha ng kos. Ba! Tamis tayo. Bintaha. Ha? Tamis tayo no? Tamis tayo? Kasi dirit. Ano ba yan, ay? Meron ko sila ba? Wak ganun ka. Punan pa tayo? Ko. Pangadong na nagkuhan ka. Bananan. Huwag ako. Dili, dana na kay magtagag-tagag ito sa lamisa. Nating kuhanin ko na. Sundo natin sugong tatay karong way samok. Nako na bing. Lasukan. Sayangas ko ano. Mutamis dahil siya mahinog sa punong antay. Hinog sa punuan man eh. Oh, dia panda! Mahulog ng tripod. Aligat-at, manjud ka. Wow. Kan aksig mauo ka. Kuha sa baki sayang. Kaya rin po kuhaan rin. Inawawara ka ba? Bawaw man. Today I don't feel like doing anything. Mas ipit lagi taron. Kaubos tatas nang ka. Tay, kaubukas katamisan. Ano natin ay? Kahit na ko. Sipit sa bang. 5 pa gani ron tayo. Ang Ano ba? Today I feel like doing anything. Kuha iglis sudaan bing. Agliso. Ano ay labog? Ayaw! Ay basig mo dong agsyat ali. Sayang. Paghad bitaw nagliso. Tay no. Ito ura naman lagi. Ari isid. Kana mo sa isuon ta. Atuliso. Asa mo dito na? Bisong asa. Bisong asa. Ako ra dari kay naidami sa property. Baka ihalo-halo mo. Mga doon si Tita Flor. Uy, sus ginaw ko na yung daghana. Relaxing ra sila gapon kita Relaxing ra ng giguna. Kita duwa nang gigunat tag sila relaxing ra. Kagaya kasabotor mo ko. Pati ko tagay snack. Pa di snack kay Dugay po dito maglito. agpaan di siya nang gibat agpantay. Nanas kwan. Katungok kaya tay maganahan ko na to tay. Ganahan pa ka tay. Manis aras kwan. Yung sila nisa. Pangama ko nila gapon. Lami tay. Eat well. Dami job property. Relaxing ra kaadyo. Ganag. Kapit na po di madami dyan ti ay. Pinahirapan talisod. Bakit ay magpahirap-hirap mayroon namang upuan. Opo apo ko be. Diya ka. Sa pudanggang. Dana day ka na. Sus mindset ring. Madumantong magkuhan pa. Nag-iti-iti.
Ano itong oras mo naman dahil? Plus 10. As 8 man ron. Yung oras sa inyo guys, kanang naslaing nasot. Mas nang rugby spring to tayo. Boy spring na lang. Ay, tay. At sa kadomingo ni ano to si Mas Piri, no? Sa kadomingo, no? Tay, excited na ka tay? Yun lang. Maghiham ko ng kanding tay. Nagunaw, bida mo gano'n hapon. Hindi yan eh. Monday si Eric. Mani sila. Alam. Magahot wa ng Pedro. Dos, kong pako. Nasensyon mo sa kalibong re. Anda nagmasensyon mo. Dos na. Dari kay sinsyuan ang tindahan. Ha? Kaya sa kalibong gastuhan nagmakadlaw. Di pa po mahurot. Purot. Excuse me guys. Ew. Sa tiraglong-tek, lusintos mo, para. Lungnik-lungnik pag mamatiguwang na mo. Dos. Ha? Dos. Ikaw nung John na. Hindi ka magmahay kasi ka na ng iyong kalaki. Hindi ka ginom. Tinhan bitaw na. Hindi ko mo nagleso ay dungagon. Ito na siya ginom nung kay kasama sa iyong Kalusugan. Punta ng budas alis. kaniwangan. Ito ka? Uy, Hindi siguro matukong patuwan ako tabitas. Punta ng budas alis. Oo. Ganis. Pila. Tama. Natulun-tulun ba? Nay, Palit tayo itong bugas po. uban ko nay. 1-8, 1-9. Ito lamang ko palit. Nay, Punta ito. ice cream ko nay. Isa ka buo. Nay, Ako na good nay. Wa. 7. Ito ko palit. Tapos ang taon, pas bugas ang 2,500, hindi ko siya magpapit ng vitamins. Yung Ito taon. ko. Ito ko palit. Nanas na mga barato bugas siguro. Matanga pang suka. Ang kalalay, ako laing magbaho. Mga Hmm. magbahay. Mahal. Ang ilo ko ni Yus po, wa ko ni baho. Ang kanang hilo. Ang ilo, tagsa na ilo. Ang ilo. Nagkasa hilo sa kol. Katulad kong des niya ginatang ipalit nay. Katong lataan. Ay, Ay, wala naman ko no, humog. 2-3. ay, itong lataan na eh. Ito mo pangaon. Ano, basta kahon man ang lutuan noon. Ang ilo ba yun, no? Kaya agbaho lagi lain. Mukha kong sila nita. Amo tanag. Asirehe. Kaya ito ko palit. Ehe. Nay, iban ako ibing. Ito ko lungsod. Ha? Ito mo ko. Kaya ang pinalit. Bagas. Tama lunita, punta ng Di lunita. na. Ipakas. Di yung pilila. Tiyo, grabe po ka. Anong pakanan man siya nga. Di mo siya mapatong bugas. Salig na na. Sawag ba naman mo? Igahanan eh. Lugar. Agahong korta. Anak ka, doon. Yan naman ito na naman yung uyab na. Nanguyap. Da. Doon niya. Aganas. Uya, bro. Aganas nila nga. Pag minjal naman din. Kaya para mawa ka din ng bahay. Ariwaras ka. Bahad man ka nung doon. Ang biyahe tao. Kahit bugas. Diya. Hindi pagkapalukatos diyang mga duma. Wa mo kumukha ang gibagaman. Bago, grabe po ka arte. Ikaw mo tanam. Hindi mo sipon na mo kuna. Nakakadaan O nang di ka palitag bagas yung mga asawa kay di mo kamutawang. Di mo kamukuna. Asa man mo. O nang di ka mo palitag bagas. Wa man na mo palit og bugas. Ako may tagpalit. Sa, Daka rin sildo yung pagkartor ni. Abe. Kana lang bugas na ako may tagpalit. di na sidaan. Arong kuno tay. Ako may tagpalit niya. Agi dyan yung kwa senyor. Hindi mo magtunga. Ay wala. Ipalit ko nito back 10. Na. Hi guys! Di ana humana mi og panguan usan nangka da naghanap pa pasri pag isa kabaw nanan. Ang kare para ring ate Flor de Lisa. Salamat sa mga nangka. Ay, pila ka kuan mi. Pila ka baw nanan ay skindihan ka ni mo tiale. Hindi rin maganda doon. Hindi rin man. Tanga lang. Ito sa kaan bigay pa kay panood to. Hindi rin utang. Baka na nagluto. Buwad siya. Guwapa, di mo kagaguwad. Sa bawah des ko. Tapos bito. Pinawa ka te. Alam, kaya nalipong ko sa problema. Ay, problema yung mape. Nilipong kubing. Ha? Para sa din, 150,000 din. Breakdown ang kidney.
Magbalik dyan ng katag bata. Bagi bibalik dyan. Excuse me. Kita sa barangay ay. Pirma na bang kapitan? Doon to ka papel. Papel ni Mario, papel ni Upaw. Ha? Takaron. Pilipat ko nila dalam deka. Nandaray, naghato ni mo dani. Napa ni klase? Nga. Anda na. Kaya, Apa sa kung may wa tayo sa? Kay, Sa? ano nga mo kay klase? hindi ko rin. Di ko palabi kay bisig maglamaw meron. Hala. Hindi ko Daling biling nga buhay klase ma. Tayo sa ang maestro ni Ang pangalan mo, klase tayo sa. Mag. Mute na be. Hi guys, dahil sa si Ana uli nagikan pag ko hatod niya timon Flor de Lisa. Unsa man ni be? Wala gi kay milk be. Oh, maano sa buhay. Niingan, lami ra ba ni ganahan ko dani. Dako ipapay gipalit, init pa. Nay, hana nay. Oh, Toga. di ka sa sulihan. Kana pagsagi nga. Bawal mo ka. Ate ah. Nay! Mas nanay. Kaantanin jo guys. Ang feeding ni Lexi maura ni. Kani. Ma! Mm. Ikanda! Iuwagan. Kay. Bad. Anong giwagan ni Panda? Tao. Lakaw na be. Tama. Kuan. Iga nga eh. Pag hubo ng sapatos, ibutang nag-asa ibutang balik ng sapatos dis gikuha mo. Hindi ko mag-ilis. Muduwa ang kagag badminton pero di paron papahuwata sa pagko. May sakit ang Kanila puson. di ang suupan. Kana gani pero sapatos di ka. Kasi upan. Kani ka init panit. Ansa na, sis? Kani cheese. Kani ba sa ni pan na init man gud ni man yung pili. Kani cheese. Kanta guys. Makanap ako. Madong kay boka. Nagsugot us bingbing? Ha? Gisugot? Pahakot sa sagot? Aman, niya makuman ko ta. Hatas na na eh. Hindi sa suwa. Tugduman tong sagbota. Kiss me. Uy. Tawag ati bingbing ka nanay pan. Magburag na papay. Bawa man diha. Iyan na! Tawag pa? Hindi na to. Naghakot pala sila. Sana all na buotan. Hi guys! Hapon na di ay. Padung lang kami duwag badminton kasi Lexi sigig samok. Ansa kay nagtaligsik man. Pantay hamas Lexian. Dakos malbir kay da ang pangkuag hinog. Stipot ka lang bing. Naligo ka wa? Ligo. Ay, wala ay. Ansa nga patalig-taligsik man ka. May masarap ko. Oh, na mapot kay uyab mo yung inog tambaw. Oh, hi! Wala ba mang gudama ka lang? Inog naman gud na bayulit na kaysa maunhan kas langgam. Taba. Aslam. Halag kanding. Ni isa. Niwan man di oni hugasi. Kaang pagkataghugaw pa nagsa. Orang humutas nang ka oy. Uilak barong bingbing. Bitaw guys.
Hapon naman, mag-edit na pag kumara dahil ni among vlog guys. At tangin na po ama ang vlog ugma puhon. Thank you for watching guys. Salamat ka sa sinduhang wisawang pagtanaw sa muang mga vlog. Kuan nagang subscriber road to 11k subscribers kadungit na. Daghang salamat nitong tanan guys sa wisawang pagtanaw. Unya mao ra nimong vlog. Bye guys, amping mo tanan ug asaman mo karon. God bless. Bye.